Sa laing balita, kapin 3,000 ka mga buguhanon nakadawat og calamity assistance sa Kapitolyo. The reports Grigi Magdadaro. Live report. Dapat nga to sa 3,215 ka mga individual sa takbayan sa Bugo kinsa mga panimalay nagusbat sa pagtayog sa magnitude 6.9 nga linog ang nakadawat og calamity assistance gikan sa Kapitolyo kagahapong adlaw Hunyo 3 tuig 2026. Ang maong hinabang pinansyal mokabat ngadto sa 32.15 milyon pesos. Personal nga gitunol ni Governor Pamela Pambari 4 sa mga benepisyaryo. Matag usa kanila nakadawat og 10,000 pesos nga cash og laing napo ka kilong bugas. Sa iyang mensahe gipadayag ni Bari 4 nga mapasalamaton siya sa paningkamot ni Bukal Sistino Tining Martinez III sa paglihok aron maaprobar sa Junta Provincial ang trust fund nga magikuhaan sa naasoing cash assistance atol sa kalihukan. Ginoon siya usab ni Bari 4 ang iyang intensyon nga mag-awhag ngadto sa mga donor sa ubang probinsya, pribadong sektor ug international organization sa pagdirekta nga magikalayon sa local government unit kun LGU aron mas mapadali ang relief ug recovery effort. Gawa siya kas assistance ug bugas. Ang Provincial Agriculture Office may apunap-usab og nagkadiyang agricultural ug fishery nga mga gamit aron suportaan ang livelihood recovery sa mga apektadong residente. Kini naglakip sa 1,000 ka pack sa assorted vegetable seed, 500 ka grafted calamansi seedlings, 50 ka bag sa fertilizer alang sa mango rehabilitation, 50 ka bag nga special hybrid yellow corn seed ug 20 ka rolyo sa Amazon nets og screen alang sa pukot sa pagpangisda. Ang Provincial Veterinary Office kon PVO mihatag usab og maabot na po kakabaw og na po kakanding sa Bugo City Veterinary Office nga ilang ipunapod usab ngadto sa mga mag-uma aron palig-on ang ilang pag-uma og panginabuhian. Mitambong usab sa kalihukan mao sa si Bugo City Mayor Mayel Martinez, Vice Mayor Carlo Martinez, 4th District Congressman San Shimura, Bukal Kiri Shimura ug Bukal Nelson Mudigo sa ikapat nga distrito sa probinsya Sugbo. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog o nagkanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mopektar sa itong mga mata. Aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, kini katropa Gregi Magdadaro, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.